Nagpaabot na lang sa resulta sa DNA analysis ang otoridad aron masuta kung kinsa ang duha ka patayng lawas nga na-recover gikan sa nawala nga MBCA Amehara sa Davao Gulf. Samtang gipaniguro sab sa otoridad ang padayon nga pagpangita sa siyang pang missing sa ginapahigayon karon nga search and retrieval operation. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sumala sa Medical Legal Officer sa NBI Southeastern Mindanao Regional Office o SEMRO nga mao'y nagkasa sa post-mortem examination sa unom ka mga patayng lawas nga nakita nga sakay sa nawalang motor bangka Amehara. Duha na lang ang wala pa na ilhan hangtod karon. Busa, magpaabot pa sila ug ang mga pamilya sa resulta sa DNA analysis. However, two remained unidentified and currently they are one is placed in a body freezer and the other one is temporarily buried at public cemetery. So we are awaiting for DNA analysis result to conclude the identification of the human remains. Ang nag-inusarang survivor nga si Christopher Bulig, ana-ana sa iyang pamilya sa Talikod Island sa Samal, Davao del Norte ug padayon nga ginhatagan og psychosocial interventions. Dungan sa pagpaabot ug pasubo sa mga nahibiling kabanay, dihang gideklara na sa Coast Guard District Southeastern Mindanao ang pag-shift ngadto sa search and retrieval ang operasyon sa mga otoridad. Ang pagsiguro nga magpadayon ang pagpangita sa siyampa ka mga missing nga sakay. To manage also the expectations of the families that during search and retrieval, our probability of recovering survival or survivors is close to none na talaga. And we want to assure you that we will continue our efforts to locate and recover the remains of the passengers and crew, ensuring the utmost respect and dignity. Rest assured na yung NPEM ay tuloy pa rin yung support sa pag-provide ng mga assets. So, hindi naman, simula umpisa, hindi naman natigil yon. Nakatutok matud pa sila karon sa pag-recover sa vessel, passenger ug crew sa maong nawalang bangka. Kauban si Malcher Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.